60 radio stations nationwide. 1,000 plus news anchors, commentators, and DJs nationwide. 5,000 plus reporters and correspondents nationwide. RMN, Radyo Mo Nationwide. Ang totoong nationwide news network sa Pilipinas. Sa Dipolo DXDR 981. Tatak RMN. Radyo Mo Nationwide. Maayong udto mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko aniyan usab sa kahanginan. Dinhi sa waylaing istasyon na sukid natong paminawon gayud ang RMN DXDR. Sa gihapon ang makauban ninyo sa maong tulumanon, kinighapon ninyong bus nga alagad mo si Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Sa gihapon gining atong programa matag Domingo magyud no? Matag Domingo gyud ninyo madungog sa matag kautuhon. Ang atong pizza karon, and you kalimti ha. Pizza 31, no? Pizza 31 ba? Yes. Aun sa bading akong monitor diri sa cellphone. Na may text message gikan sa Davao. Okay, wala, no? Personal message lang. Hulyo 31, no? Ang atong betsa karon. Of course, 2011. Sa dili pa ta magsugod karon no, sa tema o sa topiko nga atong pagaisgutan. Atong ipahibalo ninyo nga nagsugod na ang atong live streaming pod nga program nga nagbase sa atong balay, no? Kay sa ako nang giingon ninyo, atong giduha ang atong tulumanon, no? Ang atong Tagalog version, ato ratong himuon sa atong station pod sa balay. Sa live streaming, no? Inyo nang makita o madungog pinagi sa pili sa atong website pod, no? Namantay link sa atong kanang homepage, no, sa atong website. Ugunya, pwede sa Facebook, no? Kung friend na ta, no? Kung amiga na ta sa Facebook, sa atong wall, na to gibutang ang link, no, sa atong live streaming sa Ustream. So, pwede mo paminaw, makita ninyo, no? Pero sa karon ang audio lang sa ang inyong dungog, hindi nyo makita ang video.
Kaya ang atong setting pa sa atong lawak dito nga gigamit, medyo kulang ta sa lighting, dili maayo ang video nga makita niya ninyo kay medyo dark siya, so dili pleasing ba ang video. So mao na nga wa sa nato i-activate ang video, ang audio lang, no? So pero ang importante ang ato mang mensahe, so madungog ninyo ang mensahe, no, ang atong tulumanon in Tagalog version, no, mga higala. So kadtong mga na ay internet sa ilang balay gusto maminaw sa atong Tagalog version nga programa, ang nakanindot ani kay tagagabi gyud no. Niya pwede mo maka-participate pinagi sa pag-comment ninyo. Doon na mo may pangutana, doon na mo itampo nga kinahanglan atong komento sa Facebook, sa ubos nga bahin sa kadtong Ustream player window nga makita, no, na may marka nga comment. Pwede mo maka-comment, so dito mo makapangutana pag-comment. So na makita sa akong wall, no. By the way, kadtong gustong mo-add na ako sa Facebook, katong dili pa ta amigo-amiga, ang atong name, no, o ngalan, no, diya sa Facebook, kung inig-search ninyo, Silbert Adriatico Dondoyano, no? Silbert Adriatico Dondoyano. Atong i-spell out kung di mo kabalo sa spelling. Ang Silbert, C-I-E-L-B-E-R-T, no? Kung iponetics nato, Charlie, India, Eco, Lima, Bravo, Eco, Romeo, Tango. Dayon Adriatico. So very dali raman na may spell nato ang Adriatico, no? Alpha, Delta, Romeo, India, Alpha, Tango, India, Charlie, Oscar. And then ang Dondoyano, very simple na, no? So mao na. And then pwede sab mo di ay mangutana pinagi sa YM, no, sa atong Yahoo Messenger, no. Ani naman ni ka high-tech atong panahon karon. Okay, ang atong YM ID, Veritas 899, no? Victory Eco Romeo India Tango Alpha Sierra 899. Wala na space, ha, diretso lang. So ang oras dai tuod, no, matagabi alas 9, no? Imedya sa kagabion ngadto na sa alas 11. Sadya sa atong info nga gibutang mga 2 ka oras, no, up to 11:30, pero murag maugtas mga ikuan na akong paminaw kay nabatay laing mga gimbuhaton pa. Manang ato lang gi 1 hour and a half, no. O pwede kaligtag sa ka oras lang, pero mas maayo kay naarap po sa balay, no, para makaalagid gyud ta pag-ayo labi na kung naay daghang mangutana. So gi 1 and a half hour na to, no, ang atong programa magabi sa atong live streaming. Makita ninyo matungog sa Facebook o sa atong website. Naaman po tayo kanang link nga naa sa atong homepage sa atong website, ang veritas899.weebly.com. So katong dunay pangutana mo join, no, sa atong program pinanggi sa inyong mga question. So ang atong YMID mo ni Veritas899, no? Victory Eco Romeo India Tango Alpha Sierra 899. I-add lang ninyo na kanang atong YMID, tapos ako mo na makita dito inig online ako sa YM, tapos akong i-accept. So friend na ta pod sa YM, di ba? So mo na atong programa magabi, no, alas 9:30 hangtod sa alas 11, no. Usa ka oras ug tunga. Tagalog version na, no, atong daily programa gabi sa internet. Dayon ang atong Bisaya version diri, no. Matag Domingo ra alas 12 ngadto sa alauna. Okay, no, mga igala, ang atong hisgutan pag-una karon, no. By the way, pwede mo makapadangat sab sa inyong pangutana di ay pinagi sa text, no. Ang atong cellphone number 0918-5497-065. Atong usbon 0918-5497-065.
Okay, no mga igala, ang atong una hisgutan karon kining pangutana nga ako ning nadungog. Dili ni ingon nga gi-address gyud sa atong tulumanon, pero nadunggal lang ni nako sa usa sa mga tulumanon nga atong nadungog sa radyo, no? Ang pangutana kining mahitungod sa issue ba may labot na sa atong madungog nga homily sa atong mga kaparian diya sa simbahan, no? Kay duna ko noy nagreklamo ba nga usag ka parokyano nga mi apil unta siya sa misa kay lagi gusto siya maminaw sa pulong sa Ginoo, no, diya sa atong liturgy of the word, no? Gusto maminaw sa pulong sa Ginoo. Pero medyo na upset tong parokyanoha, no? Meaning, buti pasabot nga, wala siya mahimuot sa homily sa maong pari nga iyang gitambungan nga misa. Tungod kay lahi may giwali ko, no? Mahitungod man kuno sa RH bill, no? Niana kuno sa simbahan iyang tuyo nga maminaw sa pulong sa Ginoo. Pero lahi may yan nadungog, mahitungod man sa RH bill nga kamaulagi ang atong simbahan, supak magid sa RH bill. Nakaroon, unsa may atong ikatubag ani no mga higala, no? Kining klasya sa issue ba, no? Well, ang atong ikatubag ni ini, simple raman ni kayo, no? Kung maghisgot ang atong pare, no, o RH Bilya sa iyang homilia, kana tungod kay may kalambigitan kana sa pulong sa Dios, no? Di ba? Kay hibalo man ta nga ang RH Bill na ay content diha, no, nga i-appeal ng contraception sa pagplano sa pamilya. Kanang paggamit ba og condom, kanang magpalaygate, anang pills. Unya gud sa pulong sa Ginoo nga mabasa nato sa Biblia, giklaro man guna niya nga supak siya ng contraception, no? Particularly ako gining balik-balikon para di mo malimot sa Genesis kapitulo 38 bersikulo 8 hangtod sa 10. Niadtong kaso ba ni unan nga nasuko ang Dios niya gani gihatulan siya o silutan siya kamatayon niya atong higayuna, no, nga dili puta ka question sa silot nga kamatayon nga gihamtang sa Dios kaniya kay di man lagi ta ka question sa pagbuot sa Ginoo kay iya man ang kinabuhi, isyo may katungod siya mokuha sa kinabuhi. Di ta ka question niya, pero kita nga mga linalang iyang gibuhat wa tay katungod sa pagpatay tungod kay di man kita may tag-iyas kinabuhi, di ba? Nanas na pulo kasugo nga kita nga mga tao, kita nga iyang mga binuhat wa tay katungod sa pagpatay. Mo na ningon siya thou shalt not kill. Pero siya kay siya may tag-iyas kinabuhi, so naay katungod siya. Kay siya man ang owner of life, di ba? Mao na nga sa Biblia katong very strict nga kanagaling pamaagi o sa hustisya sa Ginoo sa daang testamento katong anay puranay mata sa mata, no, nga ipakanaog din sa Dios ang iyang death penalty sa mga tao kadtong malapason sa sugo iya din ang silutag kamatayon niya, iya ra pong suguon kadtong mga tao ra pod gani didto, no, sa mga Israelitas nga kadtong for example na masinupakon sa adlong ipapahulay, no, niadto nga silutan dayon ang batuon ka hangtod mamatay, di ba? Basta ang Diyos na may magbuot gali sa silot nga kamatayon, di ta maka-question. So, pero kung ang silot nga kamatayon himuon lang sa tao, kana medyo dili na taana kay supak ang atong simbahan tungod kay wa lagi katungod ang tao muhunos kinabuhi sa isig ka tao, no? Gawas sa mga exception, ay mga exception pero di lang nato na hisgutan. Okay, di man na mo atong topic yun karong Domingo ka. Okay, no, so mao na kung maghisgot gali ang atong pari og RH Bilya sa homily kana tungod kay may kalambigitan kana sa pulong sa Ginoo. Ngano man? Kay ang RH Bill god ni sulay og lapas sa pagbuot sa Dios. Dapat unta ang bill nga himuon diya sa Kongreso sa atong kanang ansa man na batasan, no? Batasan man na sa Tagalog, no, sa Pilipino. Kanang Congress, di ba? Nang himuanan ba og mga balaod. Dapat kana bang i-appeal ang prinsipyo sa balaod sa moral, no? Unsa nang
gidili sa morality, dapat idili po unta na, no? Kay ang atong preamble, no, sa atong constitution, giapil man ang ngalan sa Dios nga ang atong nasud nga Pilipinas gusto nga ang Dios mohatag og blessing, mugiya. Nya lain gay paminahon ba nga dili nato iapil ang balaod sa Ginoo ang iyang pulong diya sa pagpanday og balaod. So mao na nga ang pari nato, ang atong clergy, no, mga otoridad diya sa simbahan, ila man nang katungod nga mo guard sila, no, mo bantay sila sa atong kinabuhing moral, no. Nya kanang mga naa sa Congress kasagaran diya mga Katoliko ra pud na, di ba? Ang atong presidente Katoliko ra pud. So kung mabantayan sa mga pari nga oy unsa man ni nga magpanday man ang atong mga mambabatas og balaod nga nahisupak sa morality. In the first place, no, mga igsuon, ang morality dili na para nako, no, sa kung pagtuon. Murag dili na specialize sa gobyerno pud ng pagtudlo about morality. Ang specialize ana mao ang simbahan, no. So muna yung mastery sa simbahan magtudlo about morality. Yan is pagplano sa pamilya, di man na ingon nga atong iitsapwera, di ipadapli nato ang morality, di ba? So, pero doon na sila doktrina nga maulagi na kanang separation between the church and state, no? Agi ana nga doktrina, o na nga pwede lang nato ingnon na ang simbahan wa mo'y labot diri. Pero medyo inconsistent po ta kung inanaaw na to ba kay kung ang simbahan gali doon ay mahimo alang sa kining para pabor sa gobyerno o ana diha. Hindi tamo reklamo, pero kung medyo ang simbahan nagay mo badlong na to, moingon din ta gawa mo'y labot, no? Ang ito dahil nahitabo sa EDSA, katong ang simbahan, doon na dakong papil sa pagpalagpot sa mga pangulo na ito nga murag dili maayo, di ba? Oh, kung doon ay mahimo nga tabang ang simbahan, di ta maingon, kay labot diri ha. Pero galing na magmamadlong na ang simbahan, ayaw na, kay di na maayo. Nga maingon din tag, pawa mo diri simbahan, kay wa may labot. Di na po na maayo, di ba? In the first place, wa man na mahilabot ang simbahan sa pagtumala sa rindas pangagamahanan. Kay dili man ang simbahan mo nagsweldoan ng mga empleyado diha, no? Di ba? Ang simbahan igura mo sulti nga oy kaning gustong ipanday nga balaod, di man ni maayo. Kay klaro kayo ang Ginoo. Wa man mag-ingon diri sa atong reference sa morality sa maning Biblia nga pwede ang paggamit og kondom, pwede magamit ta og pills kung di ta gusto manganak, no? Wa man manudlo ang Ginoo na. In fact, no, gani ang Katoliko sige gyud pangitaag bersikulo ba sa iyang mga pagtulun-an sa iyang baruganan. Mingon sila nga, di may mutuoan ng purgatorio kaya dili mabasa sa Biblia litra por litra. Basaha ko ninyo mga Katoliko para mo tuo mo balik mis pagkatoliko kung mabasa ng pulong purgatorio. Ana, di ba? Kana pong Santo Papa, di man na mabasa sulod sa Biblia. Kanang unsa pa na diya, no, kanang kardinal. Di man na mabasa sulod sa Biblia. Kana kuno unsa pa na ilang kana bang himuon ba nga pangitaan ta nilag bersikulo sa Biblia sa unsa may gibansay nato sa tong pagtuong Katoliko. Nakaron kung pananglit mo mubalos pud tabi. Nganong okay man mo contraception, nganong okay man mo kondom. O nga wala man na gitudlo sa Biblia nga okay ang paggamit ana. Di ba? Simple ra man na kayo. In fact, napatahin ay masabot nga supak yun ang Ginoo anong paggamit og contraception. Kana bang hadlangan na to ang buhay, no? Kanang babaga na to nga mahimo na unta laing kinabuhi, no? Nya gasa ra ba ng kinabuhi, di ba? Sa Dios. Nya atong babaga ng gasa sa Dios. Una sa Genesis kapitulo 38 bersikulo 8 hangtod sa 10 kadtong si Unan ba nga gusto siya mo contracept, yang gibabagan ang kinabuhi, no? Pinagi sa katong contraception nga iyang gigamit kanang gitawag na tug withdrawal, no? Coitus interruptus sa Latin, no? Mao na suko ang Ginoo niya gihatulan din siya og kanang kamatayon.
Naman niya itong Bisaya nga program, masagulan na pug Tagalog, no? Kaya mura pug, nanad-anad na pug ko gamay pag Tagalog. Kaya naman tayo programa magabi po Tagalog. Oh. So, murag kamo na magpasensya na ako, no? Kamo na magpasensya na ako. Kaya kining, mo ni ato laging gugma sa simbahan, gugma sa Ginoo. Gusto na itong makaalagad yung dagdaghan. Yan, kaya ang itong mga kauban sa pagtuo, duha man po, no? Na yung mga Tagalog, na po yung mga Bisaya, no? Yan, ganing Tagalog, maman niya itong national language. To, istorya ta, mo share ta sa atong mga igso mga Tagalog, dito magbisaya, kay kasagaran nila, wapon magtuog Bisaya, di sila kasabot og Bisaya. Muna magtagalog po ta, no? Muna sa internet, magtagalog ta kay, para makasabuttanan. Pero kini galing RMN Dipolog naka-online po ni, no? Di ba? So naapoy makadungog ang mga Tagalog di po kasabot ani. Di ba? Live streaming man na atong programa diri sa RMN. Pero mao na lang na atong giduha na atay programang Bisaya diri sa RMN Dipolog na po tay programang Tagalog. So mao na no mga igsuon ang atong kanabang tubag ngano maghisgot ang pari og RH bill diha sa simbahan. Kay involve ang pulong sa Ginoo ana, no? Kay kung wala pa lang untay contraceptives, wala pa unta ng contraception diha sa RH bill. Adili unta na isgutan sa pari, no? Kanang RH bill. Pero kay sa RH bill na amang contraception. O pwede man o wa man magtudlo ang gobyerno sa dapat unta itudlo pod og apel nga bawal gid unta na kanang contraception. O man nagibawal sukat pa mga sa una wa pa nang RH bill. May nag-apod-apod ana nga kanang sektor sa gobyerno ana. Wala pa nang RH bill, dugay na gigamit taw ng sa mga igsuon nato. Daghan kay mga Katoliko ang masinupakon sa atong mga sugo, di ba? Sa simbahan. Yeah, maingon sila nga sayon kuno ang pagkakatoliko. Dili sayon ang pagkakatoliko Ano man? Kung sayon pa ang pagkakatoliko, di ko makalimot ani kay medyo murag na kanabang murag naguol ko atong usa ka saksi ni Jehova ba nga nadungog nako ba. Ay niingon siya nga di kuno sis Katoliko kay sa Biblia giklaro kuno diha nga sigpit kuno ang iya sa kamatuoran, no? Ang gingharian kuno sa Ginoo sigpit dili kuno sayon. Ingon siyang Katoliko sayon kayo no? Sayon kayo. Pero para nako no, dugay naman kung obserbar sa baruganang Katoliko. Makaingon man gyud ko lisod mga iba ka Katoliko Sud kayo ano man. Imagine ra gud tanawa gud ko naton tanaw ng mga pagtulon ang Katoliko nasunod ba gud sa mga Katoliko? Ano pag-ingon sa katekism nato nga giklaro man punas na pulo kasugo kana lang kanang unsa na diha kanang may tungod sa panapaw. Oo. Pagdagang mga Katoliko nga mananapaw, di ba? Kanang thou shall not steal, ng pangawat. Yung sa klasis pangawat kanang corruption. Pagdagang Katoliko nga naa sa gobyerno nga nangawat, di ba? Oo. Kanang unsa pa, kanang dili mo gamit og contraceptives, no, bawal lang contraception. Paggamit og kondom, pagpalaigit, kanang unsa pa na dagang kay na pills. Pagkadagang Katoliko ang gagamit ana, yamingon sayo ng pagkakatoliko, kanang bawal ng paghubog-hubog. Pagkadagang mga Katolikong palahubog, sa muna mong kaingon kung dili sayo ng pagkakatoliko. Muna nga kung maunay barometro na to nga kanabang biyaan na to ang Katoliko kay di man mo mao ang giingon sa Biblia nga higpit nga dalan. Nasayop ta na, no? Sayop ta na. So maghimo pa man taglaing higpit nga dalan nga higpit naman tong daan Katoliko, no? Murag nisipyat siguro ta na, di ba? Pero para nako kadtong higpit nga original mo ato gyung puy-an dili ta maghimo-himog laing higpit. Kay ang Ginoo wala mag-ingon nga naghimo na kog simbahan din maghimo mo lain ha? Wala mag-ingon ang Ginoo nga maghimo taglaing simbahan, maghimo taglaing religion. In fact, usa ra man gyud no kung atong susihon ng Bible kung nagtuta nga ang pagbuot sa Ginoo na diri sa Biblia, kining gitudlo diri, usa ra taon nga tinuhuan, no? Kung ato yung ato bang susihon. No, gawas kung nagtuo ta atong sa putong mga librong lahi diha, no, gawas sa Biblia. Pero para nako di nako ana, no, sa akong kanabang right nako, di nako mangita paglaing libro sa pagtuo gawas Biblia, no?
O kung sa panang related sa Bible nga kinahanglan nato, no, sama ng katisismo nato nga alayon sa Biblia, atong mga Bible commentaries, no, atong mga komentaryo sa atong mga santos, no, nga ang ilang mga interpretation nga guided by the Holy Spirit nga wa sila masipyat diya sa pakli-pakli sa mga panid diya sa balang kasulatan, amo na atong gituan, no. Kadtong mga pagtulunan nga giuyunan sa atong magisterium o kadtong gitudlo gyud sa atong magisterium, kadtong mga opisyal nga magtutudlo sa atong simbahan. Sa atong panahon karon daghan kayong nagtudlo aning Biblia, no? Daghan kayong tinuhuan, pero si Kristo usa ra gyud ka tinuhuan gitukod. Katong naingon siya ni Pedro, sa ibabaw nining bato tukuron ko ang akong iglesia. Mingon kay akong iglesia, usa ra ka buok, dili daghan. Kung naman gini mabasa sa Biblia nga Churches of Christ, no, mga simbahan ni Kristo, murag plural, no, di ba? Ang plural nga iput pasabot diha daghan ang mga localities. Ang simbahan magiskot kay tag localities daghan yun na kay naaman dito, no, kung mutanaw ta sa Biblia na ay nakabig sa Tesalonica mo nang napoy simbahan sa Tesalonica, sa Corinto, sa Antioquia, sa Roma, sa atong panahon na daghan na kayo sa Amerika, no, sa Alemania, diri sa Pilipinas. So naani mga local churches mo namin daghang simbahan, pero in general usara. Mut pasabot may kisgot ta in general usara ka simbahan nga gitukod ni Kristo. Nya mingon ta nga sa ato pa brad, okay ra day nang daghan ang religion. Dili pod, no? Dili pod, pero okay ang pagtugot nga gihatag sa Ginoo nga pwede ta mo maghimog ato. Pero ang pangutana, husto ba ta kung maghimo patag atong tinuhuan? Na kung basahon na to ang Biblia, wa man magingon ang Ginoo nga maghimo patag laing religion. Himo patag laing pundok. So kung magisgot ang original nga simbahan atong subayon unsang simbahana nga makita nato sa panahon karon nga gikan gyud sa pagkatukod ni Kristo ang iyang kagikan, ang iyang existence. Una nga nung dili ko madalaan ang ubang tinuhuan kay makita man gud nako inigtuon ako sa ilang history. Di man gud ka pasar, no? Dili ba masumpay gyud sa simbahan ni Kristo nga magani gyud pagbahalik panahon sa mga apostol kay naay nagsugod 1914 lang, naay 1872, naay 1844. Ali karon na po yun ng gawas na pong mga bago. Ano makaingon ko, kapila man day tukuran ni Kristo ang iyang tinuod ng simbahan. Di ba? Oo. Unya, giingon pa diri sa Biblia, no private interpretation, no? Kana bang mubasa tas Biblia dayon unsi atong nasabtanen maghimot tag grupo, bawal man na. Himutag atong kaugaling ng religion? Bawal na. Kay only Christ can do that, no? Nga naman, kay kadtong gingharian sa daang testamento nga for example gisgutan ang gingharian ni David, ang gingharian sa Dios nga gidumala ni David diri sa Yuta. Ay matay mabasa nga medyo nawa to, no, medyo napukan kay dili pa lagi to mao ang gipaabot nga fulfillment. Pero dunay tagna diha sa Biblia nga bangonon to pag-usab nga ang mopabangon jud niini mismo ang Dios jud. Yang mihimo ani ang ikaduhang persona sa Dios nga mao ang pulo nga mao si Kristo, di ba? Naring tagna des Daniel 2:44. Ang Dios sa langit magatukod og usa ka gingharian nga dili na gyud malumpag, dili kini maagaw. Nang sa aman nagsugod ang katumanan ana. Katong pagpagkatao sa Ginoo, katong niingon na gyud siya ni Pedro nga Pedro sa ibabaw niining bato tukuron ko ang akong gingharian, no, o iglesia bisan gani ang gangaan sa kamatayon dili gyud makabuntog niini. Lig-on na gyud tong pagkatukura sa Dios nga mao si Kristo. Ito pa, mingon kay taglig-on, niya ibabaw pag-isbato, niya naarabay mabasa des Ebanghelyo nga kana kunong balay nga tukuron na ibabaw sa bato. Bisan kunog usaon nagkusukuso sa bagyo, unsa pa na diha nga mga klaseng katalagman, dili gyud kuno na mahugno. Sa ato pa, ang simbahan ni Kristo, sumala sa Ebanghelyo, gihulagway na nga, very victorious, bisan pag daghang kayang buot mo gubaan ni, daghang mo atake ani, pero di gyud completely gyud nga mahanaw. Pero na may mga tinuhuan ron nga mutudlo nga nahanaw kuno kay wa na nagtudlo na kunog di mao, na apostata na kuno, na apostasiya na kuno mo nang kinahanglan nga naa na po'y propetang maabot si kinsa pa nang mga di lang ko magiskut kinsa na sila, no? Napag kung tao nga himong instrumento nga propeta nga may mupabangon sa original nga nawala kunong iglesia ni Kristo. Hindi man ko, dili gina nato ang ituhuan ng pagtulunan nga nawala kuno ang iglesia ni Kristong gitukod. Kay kung muingon ta nga nawala, meaning
wa day matinuod tong giingon sa Biblia nga ang gingharian nga gitukod sa Dios nga mao si Kristo dili na mapukan. Kay bisan gani kuno ang gangaan sa impyerno di makadaog. Sa manang gangaan sa impyerno na mga kadautan, di ba? Mo na buti pasabot diha sa manang mga kadautan sa nga nasinati diya simbahan. Daghan kayo. Kanang mukalit lang ng sakop sa simbahan nga magtudlog lahi. Nga mag-iya-iya pod nga dili mo tuman sa opisyal nga pagtulunan. O pagkadaghan na mo na sama atong mga nahitabo sa Reformation nga naay Martin Luther nga ni-rebuilding nga pare. Daghan kayo inana. Unya unsa pa ang medyo para nako medyo clever kayo nga mga kadautan nga naasulod ni atake sa simbahan kanang mga abuses, no, kanang mga dili maayong gihimo sa mga leader sa atong simbahan. Atake man na sulod simbahan. Anang ito'y obispo nga na dunggan ako si Cardinal Vidal niya to katong convention sa Cebu niya to ningon siya nga giingnan may mga Catholic faith defenders nga bantay mo mga Catholic faith defenders kitang mga nanalipod. Kaya nga tong kontra dili ra nang siging pangatake diya sa tong simbahan, diya sa mga radios, telebisyon. Mismo naasulod simbahan. Na yung mga sulod simbahan nga actually kontra sa simbahan nga naman. Kaya wala magpuyo sa unsay gitudlo simbahan. Mismo, bisan mga pare mismo na may mga pare nga wala magsubay gyud sa unsay gyud ang pagkapare, di ba? Na mga tago-tago lang nga violation. O kana usa na ka elemento nga buot mo guba simbahan pero sukad pa man na sa una daghan naman mga abuses sulod simbahan pero nganong wa man muguba laging simbahan. Kana tungod kay gipasaligan lagi sa Ginoo nga di lagi maguba ang simbahan nga akong gitukod. So, bisan pang unsas klases atake kana mga kinaiya, mga batasan to mga kaparian nga dili maayo. Pero ako pong i-appeal diri ang maayo pula kay basig ang maminaw ron makaingon nga di ko anang veritas maminaw. Catholic faith defender man ta na siya pero sige mga atakihon ra pud mismo na niya iyang mga leader sa simbahan. O dili, ako lang nang gisulti ninyo kay party nood na nahitabo, no? Ang programa ni Veritas, wa ni mag-istorya lang sa unsay maayo nga nahitabo sulod simbahan. Mga itong isulti po ninyo nga na ay dili maayo tinood na kay mismo ang Ginoo pod mismo naghisgot ana diri sa ebanghelyo nga sa dili pang iyang pagbalik na agi mga sagbot diya sulod nga makita sa atong simbahan. Kinamay yawa ang sige pog pang paniltal, no? Sige pod og pang sini pangangin, no, gusto mo danihon niya ang danihon iya bang priority ng danihon kung mahimo kadtog yung naasulod simbahan kay nganong iya pa man tong danihon tong wala diya sulod simbahan nga kung naiya na kuno to kanang dili tigsimba ba kung naiya na to siyawa anong danihon pa man tong danin am tong daan o na nga dito gyud sudlon gyud ang simbahan para mahurot nang naadihag ka impierno nang naadiha sa sulod. Pero dili pud taon tanan na iya gyud, no, nakuha gyud siyawa basa mo ng history sa simbahan. Pagkadaghan man taong nadeklara nga mga santos. May mga pari nga nga santos nga, no, naklaro gyud ang ilang kabalaan mo nang gideklarar. Ikaw gali sigurong naminaw diha, no, Katoliko ka then matinud-anon ka. Imong gituman gyud pag ingon simbahan bawal ng contraceptives sa pagplano sa pamilya, mo paalot ta, mo patuo ta, mo pailalom ta, di gahig ulo. Pero pila raman tao na to yung nanaw Sagaran na to, di na kumsimba kay sa punang pari na diha. Nga katulgon mo tam minaw inig magmisa na. Mao lagi na kanang mo simba ta nga pari ra mo gianha, ang pagkatao sa pari mo gianha, amo na mapala na to. Mahikawan ta sa sakramento tungod kay ang pagkatao sa pari mo atong gitanaw. Di ba? Kaya kanang ingon ni Kristo, kinsa tong mukaon sa kong lawas, uminom sa kong dugo. Ihasa mo na niya, aha man na matuban be. Aha man itong makaon ng lawas ni Kristo. Diba naman na sa kuan? Eucharistia. Itong iyang gisugo ang mga tinunan buhatan ninyo kinialang sa paghandom ka na. Kung naman na diya ka ng pagtipik-tipik sa tinapay, the breaking of the bread. Ang gitawag na tug santos nga misa karon. Ya, naman na siya, sakramento man na. Sa manang sakramento kanang timaang makita ba nga nagpasabot nga na ang grasya na to. Siya man na kanang pagsunod sa mga pagbulot anatos Ginoo mo, di ba? Itong mga sakramento yung gitukon niyang sama ng bautismo. Sugo gina niya. Siya pa na kanang kumpisal gali sakramento man na pero wa na giapil sa ubang tinuhuan.
Kanang ang mga ministro gitagaagahom sa pagpamasaylo og sala nga ang Dios mamasaylo og mga sala pinagi sa ba ining mga ministro niya. Na naman ang klaro kay na sa San Juan Kapitulo 20, 19 ngadto 23 kadtong giingnan niya mga apostol, mga tinunan, una mga ministro niya. Gihoy pa niya sa espiritu. And then ingon siya nga bisan kinsa kunong mga sala sa mga tao nga inyong pasayloon kini pasayloon o kinsang sala dili ninyo pasayloon dili kini pasayloon pagkaklarong sakramento ana. Yang anong ulahon na gitudlo nila nga naa man na. Maingon sila nga awa lagi ng kumpisal Brad Veritas kay klaro kay na ang Diyos ra makapasaylog sala. Bitaw man ta musupak ana nga ang Diyos ra gyud may katungod nga mamasaylo og sala. Pero kung tan-awon to sa Biblia, sa unsang paagi ang Diyos mamasaylo og sala? Direktamente ra ba gyud pinaagi niya? Liliw. O basahan ninyo na San Juan Kapitulo 20, 19 ngadto 23. Mamasaylo og ang Dios og sala pinaagis mga ministro. Sa man ang mga ministro sa tong panahon nun, tawag nitong pari, di ba? O mga obispo. O bisan kinsang mga sala nga inyong pasayloon, kini pasayloon, bisan kinsang sala, dili niyo pasayloon, dili usab pasayloon. Yamingon sila, sayop na imong pagsabot, anak Veritas, kay ambot pasabot, anak ka na magpinasaylo ay tagsala sa itong isig katao. Personal ba? Lahi po na, oy. Lahi po na. Eh, kung imong basahon ng San Juan Kapitulo 20, 19 ngadto 23, dili na gitudlo dia nga kanang magpinasaylo ay ta sa atong kasalanan, sa atong hingsalan na to. Kanang mayon ka nga, nakasala kasi imong isig katao, duulo ni mo to din, mahikag pasaylo niya. Lahi po na kanang individual nga nang sad-an na to nga mga itag pasaylo, aron pasaylon po ta niya. Lahi po na. Pero kanang sa San Juan 20, 19 ngadto 23, di abi wa ba ko masayo bitanahon akong Biblia. Mao gyud na ang sakramentos kumpisal nga gitukod ni Kristo, gitukod sa Dios diri sa kalibutan nga mamasaylo ang Dios ug sala pinaagis mga ministro. Ano man, nganong niingon man siya, bisan kinsang mga sala nga inyong pasayloon kini pasayloon. Ang dili ninyo pasayloon, dili sa pasayloon. Sa ito pa, kinahanglan nga dunay affirmation sa ministro sa pagklaro nga gipasaylo na ta sa Dios. Di ba? Ang Dios mismo mo'y nagbuot ana sa tupad dunay protocol lain ang Dios mamasaylo og sala mga igsuon. Mo na protocol. Importante no? Kanagaling mangita tas tinuod nga simbahan, di na to isalindot ning pulong protocol. Alabang, doon na ba'y otoridad ba diri sa kalibutan ba? Nga di lang ta mo dritsos Ginoo. Pwede man ta mo dritsos Ginoo, pero gwingon siya, ay mo dritso na ko, kay na ako'y mga ministro nga muagi sa mo nila. Tuo po taon-taon na, oy. Tawag pananglit, ang atong mayorya sa atong kuan. Sama na, moingon nga, nagali mo duol na ko, muagi sa ninyo ha? Kalit lang kag duol sa mayor, iba kasukan ka? Una ay protokol, di ka pataka. Mo maning Biblia, basahon na to ang Biblia, na may protokol. O bitaw si Kristo nagingon siya, maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Itaw na, maingon siya, o sige, diretso mo rin ako. Pero maingon siya, hapit sa mo ani mga tawhana, na musupak ta na. Maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Unya katong mga kaninyo, ang mga apostol, naamputo gipangpili silang mga tao. Sa akong research ba, maura ba na ito mga obispo? Di ba? An-hour good sa history, kinsa may nakasunod sa katungdanan sa mga apostol. Kinsa man to si San Clemente. Sila ni San Policarpo. San Ireneo, mga obispong Katoliko. Kinsa may responsableng nahimo nila mga tinunan. Di ba, musangko gud sa mga apostol? Yan inyo pa nang atakihon si San Ignacio sa Antioquia, nga tinunan ra ni San Juan. Di ba? Butang-butangan pa nga, si San Ignacio kuno may nagtukod sa Katoliko kay mo'y nigamit anang pulong Katoliko. Ang pulong Katoliko gigamit ni San Ignacio, pero ang mensahe dili iya ayas Dios. Ano man, kaya mo't pasabot anang Katoliko makailapon. Gitawag ni San Ignacio og Katoliko ang simbahan tungod kay makailapon ang simbahan ni Kristo. So ito pa, ang buot ipasabot dili si San Ignacio mo'y nagtukod, nagmugna. Ang buot ipasabot, ang Ginoo mismo mo'y naana siyang unahuna, niadto pa nga gusto siya nga mukaylap ang simbahan. So naana na sunahunas Ginoo sa una pa. Di na hunahuna ana ni San Ignacio nga mao na
Muni gusto sa Ginoo nga mukaylap ang simbahan, mo nang nagamit niya ng pulong termino nga Katoliko. Pagpasabot, paghulagway nga ang simbahan ni Kristo makaylapon. Dili kay si San Ignacio may nagtukod sa simbahang Katoliko. Na ako'y madungog ana, no, mga igala. O na nga kay gidili man ang private interpretation diri sa Biblia, mo nang dili pwede nga mabasa-basa tag Biblia din maghimo ra tag kagalingon atong pundok. Nakatanawan ng Ecclesiastes prinsipyo nga basta inigbasa sa Biblia ug unsa atong nasabtan din pwede na ta mahimog pundok. Dili mo ni hinungdan nga nabahin-bahin ta. Nidaganing relihiyon kay wala lagi protokol. Bisan kinsa lang kuno palit lang kag Biblia then maay lang ka mo sabot kay naka-eskwela ka kabalo ka mo basa. Oh. So, pwede na dayon ka maghimo. Ing mo na dayong ingnon tong original nga simbahan. Oy, sayop ng inyong pagsabot kining amo mo'y sakto. Para nako no kung atong timbang-timbangon kinsa gud taon ta mo challenge sa otoridad sa simbahang Katoliko nga mag 2,000 na katuig ning simbahana. Ya daghan na siyang mga kaaway kay daghang kayong buot mo lumpag niya. Wa gyud sila kahimog lumpag. Ang uban nga hanaw na ang mga grupo. Napagay mga gobyerno sa una katong gobyerno sa unang Bonaparte. So patong daghang gobyerno sa una nga nangawala naman to. Tina na po yung mga bag-o. Pero ang simbahan padayon gihapon. Ya daghang kayong kaaway usbon ko. Bisan ka na mga abuso di asulod simbahan. Kaaway na. Mo na mga elementos yawa pagsulay o guba simbahan pero naguba abang simbahan wala oy. Hangtod karon gali bisan kamong naminaw ron nako nga mga Katoliko basig usa mo elemento nga buot mo guba simbahan. Di ba ka panalitan mga Katoliko mong badlungon. Di ba ka nang inyong example nga gipakita sama rang nitabang mo hinahinay o guba sa atong simbahan nga naman. Katong naas gawas, imbis madani sila nato kay mga buutan ta supposed to be mga buutan mi gyud ang mga kanabang mga Katoliko ba kung nagsunod pa ta sa atong mga pagtulunan. Anong di man ta mabuutan nga iana go dito ay mo panapaw. Oh. Ay mo pangawat, no. Ay mo unsa pa na diha? Ay mo pangurapkot, ay mo gamit og contraception kay sugo ang Ginoo ana. So pa na diha, daghan ba na? Simba mo matag Domingo kinahanglan o taga-adlaw pwede pod. Oh. Na may panahon. Hindi ko ta mabuutan ang nagmutuman ta na. Nangawadlungon tang mga Katoliko kay wa ta mutuman sa tong pagtulunan. Dili na to pasangil na tong religion mo nang usahay maguol ko minaw ba anang madunggan ako sa radyo usahay ba nga. Pasangilan ang religion nga Katoliko kung dagha mga Katoliko nahimong badlungon. Nakamong naa sa atong jailo sa prisuhan karong namina for example no mga mo great dai kog maayong udto may hapon ba no o mga igsuon nga naa sa prisuhan karon no kay naampoy naminaw nila na ako'y nadunggan nga naapoy maminaw nila dia sa atong kuan bilangguan nga mga napriso no mangutaan ako ninyo kung na silutan mo og anong napriso mo naa diha no unsa sala inyong nahimo. Kamutanan diyang naminaw ron, no? Mangutana ko ninyo, kana bang sala nga inyong gibayaran karon, no? By the way, no, kung kamong naada sa prisuhan para nako bali, no? O kuan, kanang in reality, mas maayo pa mo ikumpara sa mga makasasalang Katoliko nga naagawas nun diri kalakaw-lakaw sa kuan, kining gawas. Ano man, kamo ang inyong sala inyong gibayaran. Ya, kana mga makasasalang Katoliko ron nga nas gawas, wa nay bayad-bayad. Unang para nako mas maayo pa mo ay mo kaguol kung nagtuo mo Ginoo. Kay kanang inyong pagkapriso na inyong gibayaran na gisugda na ninyong bayad inyong sala, no? Unya kanang mga Katoliko dihang badlungon nga hangtod karon wa gyapon mga dakpi na mga pusher sa pana diha sa pana ng ilang alangino ng ubang kinabuhi sa mga tao. Mao na. So kamo diha mangutana ko ninyo kanang sala nga inyong nahimo ba na ninyo tungod sa inyong pagkakatoliko? O gidakop ba mo kay nahimo mong pusher kay ang simbahan ninyo o ang simbahan natong Katoliko nagnudlo nga magpusher mo? So po kung nakapatay mo for example, gitudluan ba ta sa atong simbahan nga ala pamatay mog tawo? Mo nang nadakpan mo, gipriso mo? Tungod ba sa relihiyon nga priso mo? No? Mga igsuon ko? Dili oy. Nga priso ta tungod rapod nato.
Kay bisag gitudluan ta sa bata pa ta kay naa na may kanang unsa pa na katikisem na may mga katikista na nudlo. Nya kinahanglan magbinutan niya ta magmatinumanon gid tong pagtuo nya di man kita gaya man kita ulo. Amo na nga nahimutang badlongon. Nabalikon ko, dili sayon ang pagkakatoliko oy. Kung giingon dito sa Biblia nga higpit ang pagsunod sa pagtuong Kristiyano, mo taon ni ang Katoliko karon. Na may ngunta nga murag wala-walaon tas ubang mga preacher ba, ilang ihulog ba nga simbahang Katoliko wa agyo hinungdan kay unang-una ka mga pari na mga abusado pud. Kanang pagkaabusado gud nga naada sulod simbahan atong timan-an. Ang yawa, wa biyay pilion bagon aniyang kinsay iyang tintalon. Kung mahimo tanan man gyud, bisan pag Santo Papa, tintalon nag-apil. Kardinal, obispo, kikan gyud taas sa hierarchy sa atong simbahan paingon sa ubos tintalon na siyawa o niya magpatintal, amo nang makasa. Pero ang pangutana karon, ang pagtulunan sa sulod sa simbahan, mas sayop ba katong opisyal nga pagtulunan niya? Para na akong nahigala, di yun masayop. Kaya kung masayop, pagkaway hinungdan dahil sa Espiritu Santong gipadala sa Diyos, gipadala sa Ginoo niya itong Pentecostes. Di ba? Klaro nga. Kung sa may tuyo nga giandam itong Espiritu Santo para sa simbahan, para dunay giya ang simbahan, para maprotehian ang simbahan sa mga pagtulunan nga dili siya makatudlo og mga pagtulunan nga makadaot. Kung ako moingon gayta nga ang simbahan ni Kristo nga natukod sa unang siglo, nakatudlo galig sayop, away hinungdan da ito kay nasayop man day panudlo ang simbahan gitukod ni Kristo. Una ka nang moingon nga ang simbahan ni Kristo nga gitukod sa unang siglo nawala to. Mo kay nawala man kinahanglan na napoy propeta nga si pasaylo lang yun ko. Kaya mo may tinod, kinahanglan akong isulti. Ingon sila nga, si Igsoon Felix Manalo ko no. Ang saksi niyo ba, may ingon, si Charles Taze Russell ko no. Napayuban, si Joseph Smith ko no. Sa pa na mga tao nga giisip na tong propeta, may ingon ta, kay nawala man tong gitukod ni Kristo, kay nanudlo naman ko no di mao, o na nga kinahanglang lain na pong propeta. Na kung matinuod na, sa ato pa, katong gitukod ni Kristo, dili dito lig-on, kinawala man. Muna nga ang the best jud nga pagtulunan nga dawaton na to, kinahanglan consistent. Pag ingon nga lig-on ang simbahan ni Kristo, kinahanglan ang relihiyon nga atong tuhuan, katong nanudlo nga, katong gitukod ni Kristo nga simbahan sa unang siglo, nagpadayon to hangtod karon. Mo na'y pagtulunan nga atong dawaton. Dili nang maingon, nawala ko no, kay napay laing tao nga paabuton. Dili na mga gala, no? Dili. Una nabahin ta karon kay wa na to respetuhi. Wa ta mo pailalom sa authority nga gihuptan sa atong simbahang Katoliko. Kay gihimo na tong rason ang mga negatibo. Mga abuso sulod simbahan na ako kanalang makigdebate kog kanang mga pro RH bill sa internet. Basta gali maapikhan na sila sa atong argumento nga issue gyud nga mukutlo tag bersikulo sa Biblia, no? Sama sa Genesis 38:8-10 maingon day na ay na i-appeal lang Biblia kay naman ni balaod man istong nasod. Hindi man taon na to i-appeal taon, no? I-appeal na tong Ginoo kung mga yo tagtabang. Simba ta. Nya di na to i-appeal ang Ginoo diya sa panggobyerno. Mao nang sayon ra kay ta mangurakot kung dili lagi apil ang Ginoo mo nang daghang corruption sa tong gobyerno kay mao lagi maglikay lagi nang iapil ang Ginoo dia sulod sa gobyerno. Kung ato lang iapil ang Ginoo sa gobyerno, wa man tayo corruption, di ba? Unay mga politikong naminaw ron. Sulay ko no ninyo be, iapil gyud ang Ginoo, ang gitudlo sa atong simbahan sa gobyerno. Tawa kunog makapangurakot ba mo? Taon tag di ba mo mahadlok? Mangurakot. I-appeal. Sulay ko nun ninyo, i-appeal ng gitudlo simbahan sa gobyerno. Kung naapa ba mo'y kusog, willing ba mo, ganahan ba mo mangurakot sa sulod sa gobyerno. Hindi liyo mahadlok taon to, na kung doon natin kahadlok sa Ginoo, no? Kung tuog yun niya tinudanay, no?
So, mga igsoon, kadtong gitubag na tong pangutana, nganong hisgutan ko no das pari ng RH Bill das humili, nganong dili ko no ang pulong sa Ginoo mo hisgutan das humili. Ang RH Bill, mga igsoon, involve ang pulong sa Ginoo. Ngano? Kaya ang RH Bill, okay ang paggamit sa contraception nga gibawal sa Ginoo. Mao na nga, ang pari nga makahibaloan i-warn yun na. Pahibaon yun ng mga parokyano, ayaw mo tuuan ng RH Bill kay gisupak ang gusto sa Ginoo. Na kung ang pari dili mo hisgot ana, sa amarang ipasagdan ta niya nga unsa may trabaho sa pari nga guardian na sila sa atong morality. Yang hibalo ang pari ana din dili para nako ang pari gali di maghisgot ana, murag ipasagdan lang ta niya. Na ilang tahas nga kita kinahanglan man gyud tang tudluan ta unsay insakto unsay dili, di ba? Yang ginaan naman aron rampant na maging paggamit o mga contraception, no, contraceptives. Una nga ang pari hinoon nga maghisgot ana diya sa pumiliya niya nga moingon siya nga ayaw mo tuuan ang RH Bill. Kana mo'y tinuod nga pari noon. Ano man, kay watan niya pasagdi, gibantayan niya ang atong kinabuhing moral. Nya moingon ta nga mugawas noon ta sama tong daghang kong nadungog diya nga ihimo na nilang isyu. Ni gawas ko no sila misa, wa na sila mo tambong kay ang pare siging gayaw-yaw bahin sa RH Bill. Ako lahi ang pong kumlipay minong kong pare nga maghisgot ana ang anuman. Kay nagtuman siya sa iyang pagka-shepherd, no? Nagtuman siya sa iyang pagka-ministro sa Dios. Ang ministro sa Dios kinahanglan gyud muwarn nato, mubadlong yun nato. No? So unsay mga dili maayo nga himuon nato. Ani magkaingon ko nga ako gani dapat mamadlong pugod diri. Pero murag namadlong naman ko no ay salamat. Pero say mahadlok pug ko mamadlong oy. Kay di ko gusto mga suko mo nga kamo nga akong badlongon. No, di ba? Di ba sila pa na ako to sa media. Puyok-puyok ko na to tanang mga maayong pulong mo atong gamiton nga di na mga suko nang maminaw. No? Pero dili mga igsunoy. Apil lang pagpamadlong, apil lang criticism. Muna nagali mga media nga mo kuan sab mo batiko sab basta tinuod lang okay ra na oy. Basta tinuod lang. Pero sa ipod murag masubraan na, murag wa na puy ayo, di ba? No? Mula na ibantayan na to ug masubraan na. Dayon na gamay naman lang nung bilin nga minutos. Ay usap pa rin nga ginahanglan po ta tubagon pero tubagon lang ako sumubo pasin sa sunod Domingo pohon ato ning madetalye. Kada ako nung paagi ko no sa simbahan kung magplano tas pamilya kanang natural family planning. Nganong ang uban dili mo gustoan ng natural family planning kay dili ko no epektibo. Mga igsoon na ay sistema sa natural family planning nga medyo dili ko no kay epektibo kay murag dili kay mo saler, no, dili mo 100% gud ba. Pero na isa no na kalimot ko sa term nga gigamit nga epektibo jud kayo. Pero ang para nako ang pinaka-epektibo gyud nga natural family planning nga gitulo simbahan kadtong historical gyud, kadtong gitawag og abstinence na amo na limot ko ana kung madala ang clippings. Pero lisod-lisod ni kung kuan ka kana galing dili-gali ka mapinugnanon, no? Kanang gusto lang kag kanang mga palaming sexual lang gyud imong nasi mong unahon. Di ka kahimo ani. Pero relihiyoso gyud ka mahimo nimo ni. Epektibo gyud kanang abstinence. Aka na bang magsabot mo, magtiayon nga dili sa mo magkuan. Mag love making. Di mo mag-sex, no? Mo ni ang kuan jud ang gitudlo sa atong simbahan na pinaka-epektibo, wala pay side effects. Oh, di ba? Dahil maka-practice pa tag pugong sa tong kaugalingon. Sama sa kanang pare nga ni nagpili sila nga mag-single, sila di sila magminyo. Oh. Di ba? Abstinence man na usa man na ka kana bang pamaagi sa pagdisiplina sa kaugalingon pud. Na ay rason tungod sa gingharian sa Ginoo, di ba? Una na abstinence. So kadtong moingon nga dili sila natural family planning kay dili kuno epektibo para nako sayop na. Di na tinuod. Kay kung tumanon lang nato ang natural family planning labi na sa kanang gitawag natog abstinence o chastity, very effective. Ngano? Wa pay side effects, no? Wa pay cancer madulot plus
makapugong pa ta, makapractice pa tag pugong sa angay pugngan. So para nako mas epektibo ang natural family planning kung willing ta, kung andam ta mo pa ilalom sa paghigugma nga gitudlo sa atong simbahan, mga igsoon. Okay, mga igalas, ang lituan naman tayo igong panahon, no? Okay, sama sa ato ng naandan nga dili matapos ang atong tulumanon kay mura man ni og drama. Dili matiwas, atong tiwason na po sa sunod. Yan, doon na may mga pangutana ipadangat ninyo, no, sa atong cellphone number 0918549765. No, alang niya itong bag ulang ni tune in ron sa atong tulumanon. Napo tayo programa diya sa internet, no? Matagabi igod, alas 9:30 ngadto sa alas 11. Tagalog version na itong programa. Makita ninyo na sa atong Facebook, pwede mo makaparticipate, pinagis po pangutana o pag-share na atong basahon po sa atong live streaming program. Ng atong YMID, no? Mao ni Veritas 899. Atong website, veritas899.weebly.com. Ang ubang informasyon sa sunod na po nato sublion. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, sa atong mga kadagkuan sa atong simbahan, atong mga santo sa langit, mga anghel, kini na lamang inyong ubus nga alagad sa mong tulumanon, Shelbert Tondoyano Sr. alias Veritas, hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan, sa anak, si Espiritu Santo. Amen.